Siya talaga tas Ginoo sa amo tali. Ang makaluwas sa among kalisod. Ang balingwan gid ako sad ang improvement ma'am nga si Mayor Onabia gid ang na mayor. Nagpasalamat sad ko sa tabang ni Mayor Onabia, Mayor Aaron Onabia nga sa iyang mga programa sa tupad. Nakatabang kay sa akong kalisod. Pag-abot sa pandemic, si Mayor walay puwa suporta sa mga katawhan nga nangawadan og panginabuhian. Suportaan niya, labi na ang mga pag-livelihood, hinabang sa panahon sa pandemic, kaya walay ang tao, walay makaon, wala sila nagpakuli pagtabang sa pagsuporta sa kada pamilya. So dili lang ang katawhan natabangan sa maong pagdumala ni Mayor kundi ang tibuok balingwan gayud. Dako kaya akong pagpasalamat sa among Mayor nga nihatag silang mga programa nga nahuna-hunaan nila nga makatabang sa katawhan sa balingwan. Nag-arang-arang kaysa una nga wala pa. Nakatabang gid sa among pagpaeskwela sa mga bata, sa among adlaw-adlaw nga panginahanglan. Pasalamat ko kay Mayor Aaron Paul Onabia sa iyang mga liderato. Dako gid kilainan ma'am. Isa pa karon ma'am kanang ilang gihatag sa mga kanang livelihood kanang abot sa kanding. Sa ako na gini siyang pag-umangkon. Pero ako lay nagkuan kaya akong pag-umangkon nasa ko nagsaka din. Kanang kanding ma'am kung puhon nga madaghan siya kaning nang anak naman makatabang na siya sa kanang allowance sa akong pag-umangkon sa iyang pag-eskwela kay mo na ilahang gituyuan nga makatabang gyud. Oh, ang sa una wala gyud. Wala mi guide kun baga asa mi magunsa. Salamat ni Mayor kay nakakaton mi sa pagpanginabuhi gumikan sa iyang mga pagtabang. Haom kaayo ang iyang gihatag nga mga proyekto para sa katawhan sa among barangay tungod kay nakita nako ang kabalihinan ug daghan nga mga livelihood proyekto. Daghan kayong salamat labi na gyud sa kang Mayor. Yor, salamat kaayo sa mga proyekto. Anong gibubo dili lang sa barangay Mantangalay kundi dili sa tibuok lungsod sa Balingwan. Buot gyud namo ipaabot ang dako namong pasalamat kang Mayor Aaron S. Onabia tungod sa daghang naabot namo nga panginabuhian sukad sa iyang paglingkod pagka-mayor. Una, ang mga kababayenan sa Fisher Folks nakatuon sa pagproseso sa guso. Gikan sa pagluto sa guso asmaha, isip aron mahimo namong livelihood program ug ang paghimo nini nga doodles. Ang kabaguan karon og sa una, murag dako gyud siya kay ngano murag si Mayor nagtan-aw man gud sa iyang mga katawhan sa Balingwan. Ang dinhi man gud sa Balingwan minus gikay dinhi ang source sa among income pero tugon ni Mayor nga murag siya nakakuan ba siya nga andam gid siya motabang sa tanan nga walay pili. Nakasuporta siya nakapasuporta siya sa amoa. Usa na nang livelihood nga iyang gihatag sa amoa nga nakadugang og additional capital sa akong tindahan mismo.